Virtual celebration sa tinuig nga Higalaay Festival sa Cagayan de Oro City. Gisugdan na ani ang report. Taliwala sa pagpailawom sa Cagayan de Oro City sa Enhanced Community Quarantine, gisugdan na niadtong Agosto 1 ang virtual celebration sa tinuig nga Higalaay Festival. Tanang aktibidad nga gihan-ay alang sa selebrasyon himuon online ug mamahimong makita pinaagi sa Higalaay Festival Facebook page. Pipila sa mga aktibidad mao ang online photo contest, virtual band showcase, Higalaay cosplay competition, Hello CDO TikTok challenge, culinary show and live competition, Higalaay Parada Minirela, Cagayan de Oro Carnival Queen Virtual Dance Showdown ug Mindanao Fashion Summit. Ang pagpahigayon sa Higalaay Virtual Festival 2021, pagpakita sa pagkalig-on sa mga Cagayanon. Together, we weave through this pandemic. Together, we celebrate as a city of golden friendship. And together, we reach out to the world. Nagtuosab si Mayor Oscar Moreno nga dili babag ang pandemya sa pagsaulog sa kapistahan ni San Agustin karong Agosto 28 nga kabahin na sa selebrasyon sa Higalaay Festival. Awhag sab niya nga makigduyog ang mga Cagayanon sa pagsaulog dungan sa padayong kooperasyon samtang nakigkumbati pa kita sa pandemya. Happy Fiesta. Stay safe. Stay healthy always and everywhere. Thank you very much. Viva Señor San Agustin! Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.